Mao ni siya guys ang 25 de Abril Bridge sa Lisbon, Portugal. Kurat kay ngansa pizza jud. Pero na siya story behind nganong ginganlan nga bridge nga 25 de Abril Bridge kay Carnation Revolution na siya sa kanang pitsaha sa Portugal. Ang Carnation Revolution sa Portugal nahitabo atong 25th of April sa 1974. Unya ang kanang bridge coup military coup na siya sa mga officers to overthrow the Estado Novo government. That's according to Wikipedia. So gitawag to siya nga coup nga Carnation Revolution atong 25th of April 1974 diri sa Portugal. Gitawag Carnation Revolution because the symbolic use of the carnation flowers nga gigamit sa mga especially sa mga restaurant workers ug ang mga tao nga ang mga carnation flowers ilang giisuksok sa mga pusil sa nga anak kanang buslot sa pusil ba nga mogawas ang bala mo na ilang gisuksok ang mga carnation. It was peaceful and end of a dictatorship. No shots were fired during that revolution. So peaceful siya nga revolution. So mo ni ang bridge ginganlan og 25th in commemoration for that revolution. Anyways, pareha ni siya sa lapu-lapu nga bridge guys. Nga naay old bridge o new bridge kani siya ang old bridge ang ilang gingan sa revolution. Nasa sila new bridge. Pakita nako niya ang video later. Nya kurat sa kayo mura sa sisilex. So thanks for watching.